dili ra ba jud maayo kung manaway ka ug mamantay ka. Ilabi na sa tao nga makasasala. Ilabi na sa tao nga tan-aw nato di sa katilingban kanang bitong mura og grabe na kay ang nabuhat nga dili maayo. Kanang mga tao bitaw nga tan-aw nato nga murag di na kinahanglan rin sa kalibutan. Si Sakeo wala gikauyonan sa mga tao. Kaya nga naman, sa panahon nga minaog si Sakeo diha sa kahoy sa sikomoro nga gikat-kat niya kay si Kristo moagi man sa iya ha tadiwala gipakanaog siya kay giingnan siya ni Kristo kanaog Sakeo kay mulahos ako sa inyong balay. Perting bagulbol sa mga tao o nagyaw-yaw kay nga naman si Sakeo usa ka kubrador sa buhis kauban sa mga makasasala giila sa katilingban nga siguro grabe kaayo noted apan si Kristo mulahos sa ilang balay aron makig-abi-abi kaniya. Wow, that could be a big lesson and a challenge for all of us Christians. Kaya nga naman, kasagaran na to, kusog mong takaayo mo, bagut-but, ilabi na, we compare ourselves to those bad people, bad person. Ikaduha mga bay, ang atong bantayan, kung sa gibuhat ni Sakeo, ingon siya, akong ihatag katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus. There is a metanoia, a change of heart, change of mind. Mga igsuon, ikatulo, ningon si Sakeo, ang Kristo, kung doon naman ko'y napasakitan, doon naman ko'y nabuhat ng mga sala, kung kinsa ka man, upat ka pilo ang akong ibalik kanimo. Isip, pagtahod, pagpangayag pasaylo. Wow! Grabe kaayo ang kausaban ni Sakeo. And that is a big challenge for all of us. Kung kita di ay makabuhat sa mga sala, makabuhat bisang kinsa, dili lang kay mga itag pasaylo sa nung pinaagi sa pari, but mubuhat sa ta og penance. Isip pagmatuod nga tinuod kitang nagpasol sa atong nabuhat. Mga bayog mga kaisambingay, ang nakaanindot unsay tubag ni Kristo sa giingon ni Sakeo. Tarong adlaw niabot ni ining balaya ang kaluwasan. Wow! Bisan bili ay kung unsa ka makasasala, ang kaluwasan mag-agad sa Ginoo. Busa, anaa gihapon ang atong pagpaningkamot nga kita mo paduol kaniya, mangita kaniya, moabli kaniya sa atong kasing-kasing aron siya makasulod ug siya magauban kanato hangtod sa atong kaluwasan. Ang Dios, panalangin ka natong tanan sa ngalan sa Manong, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.